Kay kita usara. Kay kita usara sa gugma ni Kristo. Kung mamatay kita, uban kaniya, mabanhaw kita sa kinabuhing dayon. Kung sa imong kinabuhi, gugma ang gadasig, ayaw na pangita ug laing pangbutang. Kay ang Ginoo anaa kanimo. Kung aduna kay igsuon nga nag-antos sa kasakit, lig-una ang pagtuo sa langit nung gahom. Kay ang Ginoo mao ang paglaom. Kung ang imong kasing-kasing napuno sa kalipay, kalipay ihatag mo sa mga nagsubo. Ang pahiyo mo mubalik kanimo. Kung ikaw maging angayon sa isig katawo, kalipay nga Dios nun ang imong maangkon. O magpuyo ka sa kalinaw, magpuyo ka sa kalipay nga dayon. Kalipay nga dayon. Kung dawaton ta ang Ginoo sa bug-os nga gugma, kalipay nga Dios nun ang imong maangkon. Kay ang Ginoo labing malipayon. Kini si Roscaldo Vlog nga magaingon, uba na ang Ginoo sa imong desisyon aron dadon pud kanya ngadto sa maayong destinasyon. Say your best and do your best wherever you are. God bless and more power. Bye.